Matod pastubag nato sa Salmo sa to o Ginoo kung magtimaan ka sa among kalapasan kinsay makalahutay lingay mong tupad ing na daghan kag kalapasan di gyud ka kalahutay ang nakanindot lang kay ang Ginoo dili magtimaan sa atong kalapasan. Mahinumdom lang siya, pero dili siya magtimaan. Di man siya malimot, pero di niya timanan. Unsa may kalainan sa magtimaan, kana bang imong ikarga, ang niagi, ikarga nimo sa karong present. Para ninyo mga asawa, o kamo mga bana, kusog kay mo ana, no? Inyog yung subay-subayon. Hangtod na lang hinoon ang gamay kayong dipikto karong adlawa mahimong dako kay ikarga manimo katong napo katuig nga milabay katong 15 katuig nga milabay ikarga pagid nimo diha gamay ra man gid unta kayo na hasta pagutong imong ex imo pang ikarga diha no pariha lang gyud mo pariha mo way mapili ninyo mga animal mo ana ikarga so ayaw gyud timan-e hinumdumi lang pero ayaw timan-e. Mao nay kinaiyas Ginoo, dili siya malimot pero dili siya magtimaan. Unsa man na siya? Gigamit sa Ginoo ang iyang pasaylo. Kana bitang kada nimo hinumdom sa dipikto sa usa ka tawo, pasayloan. Sige lang gyud pasaylo, mo na ingong Ginoo, kapituan kapito gyud. Way limit. Ikahinumdom nimo sa imong apan nga uwaw kay kastanan, pasayloan. Ikahinomdom nato sa flood control, pasayloan. Pasayloon ang nakasala, pero dumtan ang sala. Unsaon man pagdumot sa sala, na kanang korupsyon, unsaon pagdumot, bungkaga ang sistema sa korupsyon. Sugdis imong kaugalingon nga dili na ka mangurakot, magpractice na kag transparency and accountability, magpractice na kag higugma sa imong isig katao dili sa imong kaugalingon. Mauna siya makabungkag sa korupsyon, sugdan gyud kaugalingon. Ikaw niya pader, dili na lang na ipapriso ang mga nagkurakot nga trillions man ang ilang ikurakot, ipapriso out of love and justice. Pasabot, prisuhon ka tungod kay gihigugma ka nako. Ana ba? Murag ka nang nahigugma ka sa imong iro. Nya mang imong iro magsigig laag. Sao man nimo? Tangkala aron di nakalaag. Mausa na nga ato mga officials sa gobyerno nga nagsigig pangurakot, nahigugma man ta nila, prisuha dayon. Ayaw buhii, kag imo nang buhian, magsige, nagpangurakot, ang kamot ana, kakurog-kurog man, kwarta may gipangita, ang ana, ang utok ana, sige hunahuna, unsaon pagpangurakot, prisuha, out of love. Unya, matod pa ni Kristo, pagaduawa lang. Unya, unsaon pagkapriso nga ang gusto sang mo priso, utro man sa mga kurakot. Maunang anay na nawagan karon people power na lang tayo kay wa na kuno gi-cancel na sad kuno ang hearing sa kanini ang flood control gi-cancel na ni kisa to nang leader nila karon sa Blue Ribbon Committee si Ping Lacson. Nya mura ra baga plano nga ambot na dayon na ba to mura siyag mo resign sa pagka-chairman sa Blue Ribbon, awan na gina, lusaw na gina si. Awan na, paingnan. Nagkagubot naman sila kay ang focus ni sa Blue Ribbon Committee sa pag-administer na aning Senador Ping Lacson, ang focus, gisigihan na ang focus, ang mga kapwa senador naman kuno niya. Ang gisigihag mensyon sa social media o sa mga tao o sa mga opisyal sa
gobyerno, mga senador, congressman nga si Romualdez o si Saldico, wa naman ma-focus ni Ping Lacson dito naman sa senador. Ambot lang na nila gubot sila. Nga naman, pulos manggod sila di mo angkon sa ilang partisipasyon sa graft and corruption sa atong nasod. Magsigi man lag tinudluay, wa ko'y labot, ikaw ra isad an ana manggod ilang style. Ang gustos Ginoo, ayaw pagpakaaron ingnon, angkon. Ayaw pagpakaaron ingnon. Gilinga imong tupad. Ingna, kapila na ka ng urakot. Ingna, mo angkon ba? Sige, ingna. Nakapila man ka ng urakot, be. Kapila man ka nga ang imong gihunahuna, ang imo radyong kaugalingon. Nganong nahitabo maning ni ang daghan kayong balay o pamilya nga hapit way kaon, purti pag yung gubaunas balay, dinhis atong palibot. Tibuok Pilipinas. Nganong nahitabo man nga dunay extreme poverty, dunay extreme riches sa mga Pilipinos. Di man kakakita ani ngadto sa Japan, di kakakita ani ngadto sa South Korea, ngadto sa Singapore. Di kakakita na extreme poverty nga ang balay gayaka nila si yuta, nya manghigda sila diha si yuta. Wow, adto kag Japan, di na pwede. Bisag ato ganis Amerika, di na pwede sa Amerika. Bisan ang ilang gitawag dito homeless, naagya po'y lugar nga ilang gipuy-an. Di lang sila mo claim nga ilan ng balay, pero giatiman. Nganong naaman tayo mga igsuon nga dili lang bati og balay, dili lang bati og higdaan, wa pagihapit kaon, kakhato ka. Sa ubang nasod, og tapulan gyud ka. Labi na sa Amerika nga, naadtuan ako, nga magyug kay rasyon gikas gobyerno. Nya pangitaan magyug kag paagi nga, mabuhi ka. Bisan pa sa imong kabuang. Pero kita dinhi, daghan kayong nagbinuotan. Drive anang tricycle, anang na ang mga e-bike, hapit way kaon. Tunulan hinoog siyabo, tunulan hinoon og swirtris, tunulan hinoon anang mga scatter og uban pang sugal. Anha mamasin ang ato mga pobre kayong Pilipinos. Nganong nahitabo man na niya, samtang ni atay mga officials gobyerno nga tag-upat kabuk helicopters, tag-tulo kabuk eroplano, na ay tag-40 kabuok nga mga SUVs, tagnapo kabuk mansions. Pilipinos na nga niya dinis ato. Tungod kay naman waay ang kunay sa sala nagsigig protektar sa atong mga sala. Muna kining atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria sa Pilar, ikalima marunatong, ikalima ba? Ikalima nga nobinaryo, minor novena man ni, lig-ono na to atong pagtuo. O usas timaan sa lig-on nga pagtuo, kanang mag-ampo ta sa santos nga rosaryo every day. Every day. Minus kayo ang corruption sa mga taong maampoon. Naman masudlan ang otok, pero minus ba? Kung sa kuan pa na siya, kung sa kana pa ng imong lababo, ang musod dito nga, og naalang yung kay strainer ba? Kanang sa strainer ba tawag ana? Kanang saan ang musod dito, na may hugaw nga musod, gagmay ra, dili maka-clog up. Pero open gina siya, wa jud kay tigsaan na. Soda dito, dili na nga tag usak simana, clog up na ng imong lababo. Nilinga imong tupad, ingnawa pa ni clog up nimo. Wap ay ni clog up. Ano bang di na mulihok ba? Usahay, ang di na mulihok nato, kanig yung atong mercy, ang pagkamaluluyon. Di na mulihok.
Nay usahay nga makaingon ta may rag mamatay, may rag mamatay. Din adyo ka maluoy. Nya maghuwat na sa taglinog, maghuwat na sa tag mga katastrofe, una na sa tamaluoy. Pero kung wap agani ng linog, wap agani ng mga kadaot, agi-agian lang nato ang mga tao makaluluoy kayo. Agi-agian lang. Nya inig linog na, inig bagyo na, inig landslide na. Ala, luoy-luoy dayon. Dadayin anang daghan, kaing pagkaon, daghan, kaing mga materials. O niya, mahilom na sa to. Sige na sa agi-agi. Naras imong gate, naras imong agianan, sa imong dakong balay, nas imong agianan, igawas nimo na ay daghan diha, nga hapit wa na'y kaon. Agi-agian lang. Kaya nga naman, ni-clog up na ang imong pagkamaluluyon. Di na kamubati. Kamo ganing mga asawa na magiusahay, wa na mo'y kaluoy sa inyong bana, agi-agian na lang ninyo, wa na mo'y tagad-tagad. Hindi tinood, niya magsigi mog simba diri, magbrunda pag yun. Niya human. Sakto man gina, magbrunda magid ang babae. Ako believe ko din kaning parokyang haba, believe ko ninyo nagbrunda gid mo. Congratulations. Congrats. Pwede na mo mga matay kamong gabrunda. Pwede na gid mo mga matay. Pero kung ni-clog up na ng inyong virtues, ang pipila ka virtues ninyo, ni-clog up na, patay ka diha. Muna, importante ang daily rosary. Nga nung makakuha mas clog up ang daily rosary, upat guna ka misteryuhan nga atong pamalandungan, the complete package of God's life. Dinhis kalibutan nga ni kuyog si Mama Mary sa kalipay, sa kasakit, sa himaya o kanini ang kahayag. Og ato ng pamalandungan bisan usahay magduka-duka na ta diha og pangadji, pero na gina siya epekto. Nay epekto. Ang rosaryo ni Papa og ni Mama bisan dili perfect kay magduka-duka man sa to sila usahay. Sabatos Mama mag-ingon na Santa hangtod mag-agas ng laway ang katog. Pero tungod kay gadako gid mi, nagtubo gid mi nga nagsigig yung rosaryos mamag papa, maura gid toy tawgo na kog abundance sa among pagpuyo kay hapit mamiway kaon among balay, busluton kaayo ang atop, busluton ang bongbong niya, gamay kaayo among balay kanang itos bukid ba kanang typical sa bukid niya, sige mi nga tog pangubra la pangguna ng uma. Pobre gyud kay ba? Pero kana gyud kada gyud humag panihapon luhod gyud na la rosaryo bisag mahubog si Papa mo check up gyud na humanamog rosaryo awap iguli niya ba kagabi mama sad buangon sa tus mama di man sad mo rosaryo guwas Papa kay samok man sad kami mga bata iguli ni Papa mga alas 9, alas 10 sa gabi, mingaw naman kayo nas bukid. Mangutana gito siya, nagrosaryo na mo. Suko-suko sa mama, kinsay mo rosaryo dia, way mo sabat. Magrosaryo din to sa Papa, hubog tingog. Santa Maria, sa Diyos, yan po, isala. O say, siyarang usa, kay si Mama, mutikongkong sa dito, sapot naman, pa, para sa sabat-sabat dito. Hubog tingog, pero humnon gito niya. Ningkamot ba? Niya kaming nagtubo ana, wa lang tuyua, way gasulti namo, way gasugo namo, kaming yung 5 ni alagad sa simbahan, sugod 1985. Ni alagad gid mi Legion of Mary Choir, mulakaw gamig tag-unom ka kilometro, mubadlong nagus mamagpapa namo, kamo, sige na lagi mo lakaw. Hay, masan may maglakaw pa, nga naa masan nas kapilya, naa sa simbahan. Ako yung mabadlungan, kaya ako may leader nila. Ako may leader. Ikaw, sikag ko na, hasta ako mga silingan. Ikaw yung makaingon, mga unsa yung mo diya, pamatyon mo diya dan. Sige lang yung lakaw. Tanawa, hangtod yun na pari ko. Hangtod yun na purti na kumubaligyag slat. Tanawa, di ba ka mo, natakda na mo, no? Ako, lipay kay ko nga, kaniban dinis Compostela doon na gini pag-asa ning parokya hatingali oy kay kusugan ninyo mamaligyag slat
Oh, pakpak. Abot ko may nga to, suroy-suroy, may nga to sa mga kapilya, atos bukid. Kamao na mag-slat? Nako, liba. Dito San Vicente, ako ramang gisige yaw-yaw dito, na ipipila, baligya, pero dili, dyan kayo. Kamo din, bilib kay ko, hastang kinagamyang kapilya na maligyag slat. Di house to house pa. Nakuha ba sa kay mga scammer, ani? Uy, pagbantay mo ha, uy, pagbantay, gid mo. Kamo sa mga hatag og slat, ay gid mo salig dayon, kay daghan kay mo sakay gid. Daghan sa social media, sa online, o sa aktual. Unsaon man pagsiguro, siguro agyod nga gika na dinhi nya na ay resibo, nya ang resibo na ay numero. At least kanang inana nya ang katapusan gyud tan-awa ang namaligya og aktibo ba sa simbahan o nya wa ba siya record sa iyang pagkagwat sinangga o pagkagwat sinanggo. Pero buangon gani na nya namaligya dudahi gyud inaadto lang ko ngadto sa opisina oy. Adto lang ko dito mo palit sa parokya. Sa diri lang niya. Ilado na kay nani mo, kani, gidispalkom gito sa unang among tampo-tampo diri gani. Tugeng among dawat-dawat, gidispalko man ani. Ano ba? See to it, kamo sad prudence pod kay, namagi mo sakay ani. Pero believe kay ko ninyo, congratulations. Ana. Nya kamo sang naa sa social media, nanang murag nindot sa dangin yung response, no? Mo na atong i-announce ron ng atong update. Mga bunga man ni sa pagsigi na to Rosario. Oy, congratulations di ay. Sukad atong October 1, wa nagihunong ang nagrosaryo diri alas 5 buntag. Oh, nindot tay. Pak. Pwede na sila mga matay tanan. Tungod na ng ilang kabuutan. Ang atong grace, ang atong halin, uy, first time ni. Tanawa, puro 66,666. Moingon ra ba na? Ano sa abot manig 5 ka 6, ingon is lang ngilad ra man ng 3 ka 6 pa der. Istorya na 5 naman sa ni. Onya napay 633,334. ka slots na available tag 100 pesos per slot. Nya na ni 70 slot challenge tag 7,000 per challenge, 215 na ka-challenges atong nadawat. Ang PPSC kaning para sa atong mga projects dinhi, ang atong halin niabot nag 32,636. Nya na pay 67,364 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 79 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang atong DPR katong Divine Powerful Response atong ihatag ni ngadto sa mga biktimas linog niabot nag 4,258 ang atong nadawat nga slots. Nya wa ni limit tag 100 pesos per slot. Nya nakahatag na sa tao 15,000, ginagbay lang usa sa mga direct need sa didto sa nanginahanglan. So murag na natay more than 40,000 atong na-contribute. Nya kaning nahibilin ato laning budgeton para human sa atong pista dinhi mo himo ta didto og kuana hiniusa nga pag kanaganing panghatag ato usang sorbihon o asa tamang hatag didto. Di lang ta mudungan-dungan usa karon kay gadasok pa man sila, inig-awan-awan na lang, ibaw magitang di gina nila mahurot kay ang uban ana nitagam naman. Sunan ka na ako'y kaila nga 30 hours silang nag-travel back and forth para manghatag. Ni-travel sila 30 hours, diha ra gid sila sa karsada. Imagine na, grabe ang sakripisyo sa nanghatag. Kung kining maong gugma ba, o tinukmod maginis gugmas mga kabos o nanginahanglan nga mga Filipinos, kung buhaton ni tibuok Pilipinas,
Susihan ninyo mga government officials o kitang mga church officials. Purting daghana nga murag na nga guba na ang balay, guba pagid ang ilang pangwarta. Naara sa atong palibot. Kung makaspend tag 30 hours nga mag-travel para lang mutabang, spend 30 steps away from your doorstep. 30 steps, you can already find people in need. Og imo nang himuong 30 meters away from your house, kita nakagdaghan dihang nanginahanglan. Samot na gyud imo nang himuong 30 kilometers imong baktas-baktason within 30 kilometers away from your residence, away from your church, away from your office. Kita jud kag daghan kaayo nga murag gilinog ang balay, murag na banlas sa baha ang balay, kay murag dili balay og tao ang imong makita. Gahapon ngadto mis mga kapilya gipasiplatan nako, napo ka kapilya na nagaros ko kay nadagma ko. Nya natukod nako sa batong hait, basa-basa mangyuta dakin asa kong sapatos. Unang kapilya nga mong gibisita, dagma dayon ko, ingon day ko sa kong unahona, unang paghidagma. Noon sa mga kapader, okay ra kapader, nako okay ra, pero sa kong hunahuna, sus paita gidayan. Sige, may lakaw-lakaw, kaya di masod sakyanan, nay karsada, pero gamay sad, lakaw. Sa among paglakaw, nagpasiplat ko sa mga balay ng among giagian, pastilan yun, naagi balay nga. Maguwang lang yung jutay sa ads baboy. Aka mo kibaw mo, anak. Kibaw ta, anak. Ato ning lakaon, ato ning sakripisyon, kitang tanan, tibuok Pilipinas, buhaton na nato, dili ta mo tugot unta, nga naagi pirti ka extreme nga balay, di asay purti ka extreme ka dato. Og makahimo ana, ang ato ragyong slat, dako kay ikatabang, kay ipasalig nako ninyo, gamiton gid ni nato para sa simbahan, og ang simbahan gilangkuban sa tanan ng mga taong nanginahanglan. O na, ato ng buhaton. Pero dili sa kumingon nga slatra. Pwede gin mo direct ngadto. Pero kay hiniusa man anhita sa slat. Nya, ang paglimpyo sa atong palibot, ang atong LGU, ang atong mayor, ni hangyo gyud nga tabangan natog announce o tabangan natog trabaho ang paglimpyo. Mao nang doon nata dinhi Trust Cebu. Unsa to ng trust? Transparency, religiosity, unity, service, and technology. Uy, ni-function na dahil atong kamera. Naka-live stream na ta. Kita na mo sa kong naong TV. Tanawa. Dagko na kitag kamera. Ako niya nang papukusan ka ng matug. Ako nang papukusan. IT, basta nanay maghumili ko, taas-taas man ko humili, nanay matog, fokusi niya, i-flash dihas TV. Kana yung inigaga sa laway ba, fokusan na yun. Naabi, kamera gikan diri, padong diha. Naasay kamera gikan dito, padong diri. Ala, patay mo diha. Ako yung naipatanaw-tanaw. Bitaw. Salamat kay ninyo, technology. O niya, unsa man tong Cebu? Clean, economizing, beautiful, useful. Ato nang gina-practice diri. Dad-anas inyong panimalay. Nakamatikod ra ba ko nga dinhis atong palibot karon? Wa na kayo manglabay sagbot. Atong pakpakan hasta diha sa atong may parkingan kana igdayong gawas paka mla naglabay diha. Karon nalimpyo-limpyo na. Ambot ka sunod semana di ba ka mo balik? Basin pa. Ana maglimpyo kay ta, magkuntis tag panglimpyo, maglumba tag panglimpyo. Bisan ang kinagamyang plastic, limpyo nya kanang malata, ayaw na nagilabay para nga to ipasakay sakyanan, gabaho-baho lang nasdan. Saan man, ilubong na diha sa inyong tugkaran, himuan ng compost, himo mong compost pit. May nang anhara na manimaho sa inyo, di masa na manimaho, kay inyo man ang tabunan, anton malata. Maglungag-lungag lang ko ta diha god. Ipamutang lang ng mga malata. Sunod di mong kuha na.
kuha na, abono na, fertilizer na. Mao sa ni ato dinhi maglungag-lungag ta diri sa luyo. Aron ang kanang malata tanan, anhara nato ipamutang. Ang ato na lang yung ipadaan ato sa basurahan, kato na lang mga plastic. Ana, nya kung mahimo sa inyo recycle ang mga plastic, recycle lang. Himuan na ninyong plato. Plato ba? Ano yung kanan? Dito sa prisuhan, kanang mga sudlan na sa ice cream, mao tayo ilang plato sa mga piniriso. Ana, ilang kuanon, nya ilang baso, kanang mga coke, ilang ipamutlan. Baso na. Ana, di na ito mamalit dito sa kuan, tindahan. Kana na lang god kanang mga sudlanan sa coke, nya nasa uban na butangan o gunitanan, himoa butangag yuta, butangag mga tanom-tanom. Sos, mga agbati, kangkong, mga kamatis. So, na, mahimo na siyang garden. Ana lang god. Limpyo. Sige. Asa naman ni Padong atong humilian. Lagi. Magtinabangay ta. Sige, manindog na ta.